Gibalog sa Lapu-Lapu City Police Office ang usa ka retired US Navy human nakuhaan og armas ug mga bala ang iyang bagahe sa Mactan, Cebu International Airport. Paingon sa South Korea niadtong Domingo sa gabii ang 66 anyos nga si Timothy Lee Lindsay. Sa dihang gibabagan siya og biyahe sa airport security, human nakita ng kalibre 45 nga pistola, lakip na ang duha ka mga bala ug magazine sulod sa iyang bagahe. Mato ni Lindsay nga kabalo siya nga adunay armas ang iyang bagahe ug plano niya kining i-declare sa higayon nga makasulod na siya sa check-in counter. Dugang sa Amerikano nga wala siya masayod sa proseso sa Mactan Airport ug nagtuo siya nga ipaagi usa sa screening machine dayon i-declare ang sulod sa bagahe nga mao'y sistema sa US. Nasuta nga way legal nga dokumento nga gipakita si Lindsay nga nagtugot kaniya sa pagbitbit og armas. Gipasaka ana og kasong illegal possession of firearms and ammunition ang Amerikano.